Gusto kag mawala ang imong pagkalaagan, tanawan ni nga video. Ayong adlaw mga kapobre. Uksuok mi diri napita. Lo. Ready for pick up na sila. Sa mga nangutana, unsa na update sa akong kinabuhi, nara kaloy sa Ginoo, maayong panglawas. Buhi pa pod, naginhawa pa. Og mas gipili nako karon mga kapobre nga manginabuhi og malinawon. Kay sa una niagi naman ta nang laag-laag uy katong mga batan-on pa, nya tapok diri nig uli kita ra libako, nig uli kita ra daoton, charis. Bitaw mas nindot jud kay manginabuhi nga malinawon layo sa samok. Og karong adlaw nag-add tag pulo plus 5 plus 10 nga old mga kapobre, 25 heads na atong pigis karon diri nga atong inalimahan. First time nako ni mga kapobre pero makaingon jud ko og naa kay chance karon nga mohimo og little pigiri, hala sugdi kay makawala siya stress mga kapobre og mausab ang imong daily routine ani. Sa una dugay ka matulog si kag cellphone, dugay ka mata, karon sayo na ka mata kay naay naghuwat sa imuha para pakauno nimo sila. Daghang salamat sa pagtanaw.